Samtang magapadayon kami sa maong buluhaton, dihugi kaming tanan. Labi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong, ug ang gahom sa imong ug ang gahom sa imong espiritu magapamuhat sa among taliwala, ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat amahan sa ngalan ni Jesus. Ang tanan dungog himaya, pagdaig, gahom kanimo lamang Diyos amahan, anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen ug amen ug amen. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Usbon ko maayong buntag adlaw nga Domingo, amo mga pag-ampo, mga pangumusta ug mga panginaot nga naa kamo sa maayong kahimtang ug ang kalinaw sa Dios maanaa kanin. Ug alang sa atong mga kaigsuonan sa Christian Full Gospel Center, pinangunahan sa atong buotang pastor, Reverend Dr. William Navarrete, ang Dios magapausod kaninyo o sa tibuok kapamilya sa DYRB, uban sa tanan nga namati kanato karon. Mga kaigsuonan, akong ihatag ang panahon nato sa akong kapikas, biti kana. Praise the name. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ora Thank you, Jesus. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo mayong kabuntagon sa adlaw nga Domingo. Alang kanatong tanan, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Atong pasalamatan ng Dios sa lain na pun nga adlaw nga Domingo nga diin nausab kita. Magsaw na usab kita sa pinasahi nga pagkaon. Pagkaon kini nga dili madunuton. Ug ato kining bikinahanglan sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi. Ingon nga makaayo kini sa atong lawas, kalag ug espiritu. Hallelujah. Amen. So, andam na ba usab ang atong mga Biblia? Andam na ba usab ang matag usa kanato? Aron magsaw na usab kita. Diin kung dili kita ingnon ta mag basa sa atong mga Biblia, laay kaayo paminawon, no? Kung magbasa kitag mga balita, o maminaw kitag mga balita, o magtanaw kita sa atong nagkalain-lain nga mga gikalingawan sa atong matag adlaw, maayo kaayo na tungod kay maunay ato ang ingnon ta opisyo, no? Apan ang pagbasa sa Biblia, yatagaan gid nato ingnon ta og dako nga pagtagad tungod kay matud pa sa libro sa atong libro sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Amen. Kundi mabuhi pagitagdugang kung ato gayong ginabasa o ginatuan ang mga pulong nga nigawas sa baba sa atong buhi nga Dios. Amen ba? So nining kabuntagon ato na sangsawan kining pinasahi nga mga pagkaon. Pagkaon kini nga dili madunuton. Nga dili kini mo gawas sa atong lawas kundi kung ato kining pagtagad mao kini ang mopuyo sa atong dughan ug mao kini ang mogawas sa atong mga bil ug sa nagkalain-lain nga mga ingnon ta kakulian o sa nagkalain-lain nga mga ingnon ta oportunidad o sa nagkalain-lain nga mga kahimtang ang pulong sa Dios nga diin atong kaunon karong adlaw o hangtod pa sa maabot nga mga adlaw ug hatagan pa kita og mayong panglawas kusog kabaskog kalig-on og kinabuhi. Number 1 gid kana nga atong tagaan og pagtagad, no? Aban sa dili pa kita madto sa unahan, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, mga minahal natong nga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Mag-ampo na kita. Amen. Kay kanunay gid kaming mag-ampo para ninyong tanan. Mao nay among pagkaon adlaw-adlaw, ipuno sa among pagkaon nga pisikal o pagkaon nga literal, no? Ipuno ginanamo among mapag-ampo kay nagatuog gid kami. Nga among mapag-ampo uban kaninyong tanan nga nakailaman kami o wala. Amo ginang dadon sa pag-ampo. Kay mao kanay kabubuton sa Dios sa atong mga kinabuhi. Ug among gituoan nga ang Dios magapadayon gayud sa pagpauswag kaninyong tanan nga nagatuo kang Kristo Jesus atong Ginoo ug Manluluwas. Amen. So mag-ampo kita.
Amahan nga namo nga naa ka sa langit, pasalamatan ka namo Dios sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus. Amo jud kang pasalamatan kay ikaw ang Dios nga wala gisama. Salamat sa mga pulong among pagasawan o Dios nining orasa. Salamat sa kinabuhing imong gihatag kanamo. Salamat sa imong paghanay niini bisan asa napitaw sa tibuok kalibutan nga karon makadungog sa imong tingog. Lord, imo lang kaming gamiton imong mga bakanting panudlanan. Taguhi kami sa imong liyo Ginoo. Ug diha sa imong mga pulong o Dios nga among pag-aambitan. Ihipusa kami o Dios sa imong landong aron di kami makita sa dautan. Nga ikaw ang may padayag, ikaw ang ilang madungog nga makigsulti sa ilang mga kasing-kasing. Nga ikaw o Dios ang magpaila sa imong kaugalingon ngadto kanila. Ano nga kaming tanan o Dios nga nagatuo kanimo, nga bisan pa katong wala pa karon magatuo kanimo o Dios. Ikaw magakabig ngadto kanila. Pinaagi sa imong paggamit sa imong mga kanakan, sa imong mga katawan, sa nagkalain-laing dapit din magpakadungog nining imong maayong balita. O magamit o Dios sa alang sa imong kausa o nga makabaton sa kaluwasan ang matagusa nga mudawat og ila kanimo, magpasulod kanimo sa among ilang kasing-kasing nga dawaton kanila nga among Ginoo manluluwas karon og hangtod sa kahangturan. Salamat o Dios sa imong pagtabon kanamo sa imong hamili nga dugo. Nga diin amo ra karundaan Ginoo amo na daang gihinginlan ang tanang espiritu nga makasamok sa among dalan uban sa imong pagpasupot niining maong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia ngadto sa kahanginan ug sa nagkalain-laing dapit din makaabot ang imong tingog pinaagi sa imong mga pulong nga among pagkanuning adlaw sa ngalan ni Jesucristo kinamong ipangayog gipasalamatan. Amen ug amen ug amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Susbon ako mayong bantag, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon diya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Og sa tanang dapit diin makaabot ang among tingog maayong hapon, maayong kagabion, no? Kay makaabot naman kining atong Facebook Live sa nagkalaing-laing dapit sa kalibutan. Ilabi na kung inyo kining i-share. Ilabi na kung inyo kining ikabahin ngadto sa uban. Nga inyong mga kaparintihan, inyong mga kaigsuunan, kay aron kita mag-usa inig-abot sa panahon. Nga diin, wa kita masayod kanus a kita papahuayon sa Ginoo. Ang tanan nga magpakabaton kang Kristo maluwas. Amen. Busa ning atong pagasawan nining adlaw mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Atong tagad pagtagad kining giingon diri ni Hesus sa libro sa kapitulo 11 sa Juan. Unsay ang giingon diya sa libro sa kapitulo 11 sa Juan, bersikulo 25 o 26. Atong tan-awon unsay giingon sa atong Biblia. Hallelujah. Nagaingon siya diha. Hallelujah, praise God. Og si Jesus mingon kaniya, ako maong pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi. 26. Og ang tanan nga buhi og nagtuo kanako dili gay mamatay, mituo ka ba niini? No, mo ni ang gisulti ni Jesus, no. Mga kaigsunan, mga kaigalaan. Usay mangutan kita sa tong kaugalingon nga ningon man siya dinhi. Ang tao kuno bisa matud pa niya dinhi ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gay mamatay, mituo ka ba niini? Kining mga pulunga gitagaan ato kining tagaan og pagtagad, no. Ang tanan nga buhi karon nga nagtuo kanako sa ato pa kita nga buhi pa karon nga nagtuo kaniya matud pa niya dili gayud mamatay. Kining maong giingon niya diri dili kay karon pa ni, no, kundi ang tanan nga buhi nagtuo kanako dili mamatay kitang tanan, no. Klaro kayo ang Biblia sad no nga ang atong kamatayon moingon tag mamatay man gyud kausa ang tao, pero dili na siya mamatay sa ikaduha nga kamatayon. Mo na gigbot pasabot diya, no, sa Hebreo kapitulo 9 versikulo 27. Sa to pa dunay panahon sa tanan
Nga kitang tanan, mamatay man kita sa di pa mo balik ang Ginoo bin. Kung buhi pa kita, inigbalik niya kay matamasayod kung mubalik ba siya unsang orasa, unsang adlawa, unsang bulana, no, man ta kay balo, sa ato pa kung may ba, kung buhi pa kita, mas maayo hinuon, kay man ay gitawag og rapture, no? May tabo man sa gina sa kabubuton sa Dios. Apan nga nung gisgutan man kini ni Jesus, nga naingon siya nga, siya, ako mao ang pagkabanaw og ang kinabuhi, no? Kung mainumdum kita bag ora kita nagsilibrar sa iyang pagkabanhaw, no? Sato pa, unsa man gayud ang birtud ni ining iyang pagkabanhaw. Kining birtud niya mao kini ang gahom, no, sa iyang pagkabanhaw. Mao ni gingon birtud gahom na siya, no? Og atong tagag pagtagad kining iyang pagkabanhaw. Unsa man gayud mga panalangin nga moabot sa kinabuhi sa tao sa pagkabanhaw ni Kristo, no? Atong masinati mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan, nga ang pagsabutra sa uban nga mga tao, no, kining pagkabanhaw ni Jesus, mao kini ang atong ingnon tatimailhan na luwas kita sa atong mga sala. Amen ba? Pero daghan kaayo kitag benepisyo day niini. Ano man? Kay kini mga benepisyo ha, no? Kung ato pa lang ning husayon o subayon ang Biblia, di kita mahuman karong adlaw, no? Kay taas-taas ni nato nga ingnon subayonon. Pero tagaan ka ni nato pagtagad tungod kay kinsa may makabenepisyo sa panalangin, sa kamatayon ug sa pagkabanhaw ni Kristo. Dili ba ang tanang tao nga naas kalibutan nga nagtuo kaniya? Amen ba? O ang tao hasta katungula pa magtuo kaniya? No? Di po ta maghukom ni antong wala pa magtuo kaniya mga kaigsuunan tungod kay wa pa kita masayod sa umabot nga adlaw. Busa atong tuhuan nga ang tanan nga motuo gayud kang Kristo makabaton niining maong mga panalangin. Amen. Ang numero 1 gayud natong ginahuna niini, no, ang kapasayloan sa atong mga sala. Tinuod ba dili? No? Amen. Mao kini ang kamatuoran nga nagpabilin. Nga kung kita makapangayog pasaylo sa atong mga sala sa Ginoo, sa ato pa, bisag unsa pa na kadagtong pula, bisag unsa pa na kaitom, kalagom, mapasaylo kita sa Ginoo. Amen. O kung makumbisal kita, nga nakasalata sa Ginoo, batok sa Dios, sa pulong sa buhat sa unahuna, siyang matarong nga Dios, nga mapasaylo sa atong mga sala. Mo ni atong mabasa sa libro sa Isaiah kapitulo 1 bersikulo 18, o Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Ug diya sa Isaiah kapitulo 43 bersikulo 25, nag-ingon siya diha nga di nagid niya hinumduman pang atong mga sala. Amen. No? Mo nang tulo ka mga bersikulo nga atong giingnon tagi gihatag karon nining orasa. Sa ato ba kung imo nang basahon, pari-pariho na sila og meaning, pari-pariho na sila ipasabot. Ang nakalahi diri sa 25 kay ang tanan na tumakalapasan, dili na gayud hinumduman sa Ginoo. Mo na klaro kay pagsulti diha. Sa ato pa ato kuno basahon. Ano nga dili kita magmuni-muni rano. Ato nang basahon mga kaigsunan kay ano nga klaro-klaro kita. Di nato mamardir ang pulong sa Ginoo. Ato kinibasahon sa Isaiah 43, matod pa niya sa 25. Apan ako mismo mo'y nagpala sa imong mga sala tungod og alang kanako og dili ko nagayod kini hinumduman. Kay klaro kay no, di na gid niya hinumduman. Sa ato pa number 1 na siya nga benepisyo sa nga atong nadawat sa kamatayon og pagkabanhaw ni Kristo. No? Sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, naghiskot kita niini tungod kay kasagaran kanato ang ilang nasayran, maura gayud ang kapasayloan sa sala nga maong atong benepisyo. Pero dili di ay. Daghan gid ay benepisyo nga atong madawat sa Dios nganuman. Tungod kay siya man ang nagbuot, siya man ang ruler,
Siya man ang ingnon ta nagkontrol sa tanan nga mga panghitabo dinhi sa kalibutan. So gihatagan usab kita niya sa katungod niining mga panalangin nga iyang giandam o iyang gihatag o iyang gimugna daan, no? Diya sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Ug ikaduha nato nga madawat mao ang gahom, no? Unsa man ang gahuma nga niya kanato, no? Ang gahom nga niya kanato. Grabe kaayo. Di kay gamay ra kayo nga gahom na. Kundi ang gahom nga niya kanato karon mao ang gahom sa Espiritu sa Dios nga nagbanhaw gikan sa mga patay kang Kristo. Mausab nang naa kanato diri. No? Wanay gingon sa libro sa Roma kapitulo 8 atong tan-awon ang atong mga Biblia. Kaya aron kanang maong gahuma ato kanang magamit sa atong pag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. No? Dili gahom kana nga ingnon ta magic. Kundi gahom gayud sa gamhanan nga Dios nga nagbanhaw kang Kristo gikan sa mga patay. No? Dili atong mabasa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 11 atong tan-awon atong basahon ang atong Biblia. Aron di lang ta magmuni-muni matud pa nako kaganina. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang Espiritu nga naa kaninyo. Diyan mo na. Pagkadako gayud sa gahom sa Ginoo nga niya kanato. Manang di gyud nato ikalimtan. Na kining maong gahoma, wala kini niya ikapadayag ngadto sa wala magbasa, sa wala magkaton o sa wala makailak kang Kristo. No? Iya kining gihatag nga gahom aron kitang tanan nga makatawan sa Dios nga miila o nagdawat kang Hesus nga atong Ginoo manluluwas makabaton niini. No? Makaingnon ta makabinipisyo. O makapahimulos. No? Baga. Nga ato kini mapaymuslan sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ug mao kining gahuma nga gihatag sa mga apostolis aron nga diha kanila mapuno sila sa gahom sa Espiritu nga aron siya mahimong testigos, magwitness sa ilang mga ingnunta nagkalain-lain nga dapit din sila ipadala sa Dios. Manay gingon diha sa libro sa mga buhat, kapitulo 1, bersikulo 8, nga matod pa ni Hesus, sa diyang mikayab siya sa langit, iyang gisultian ang iyang mga tinun-an, ayaw ka mo paglakaw, hangtod nga dili ninyo madawat ang gahom. Nga dili ninyo madawat ang gahom. Unsa man tong gahuma ang gipadala kanila, ato ni mabasa sa libro sa mga buhat, kapitulo 1, bersikulo 8 ato sa atong dadon dito. So isulat na nato nga atong benepisyo. Kay kini mga benepisyo nga atong tun-an ining adlaw. Kung ato ning gamiton sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, di kita malkansi. Ano man, di kita mawad-an, di ta makulangan, no? Ug dili kita ingnon ta madismaya. Di ta ma-discourage, no? Di ta ingnon ta, di ta maulawan, no? Ug dili kita mapakyas. Ngano man, kining maong gahuma nga niya kanato, kining mga benepisyo nga atong pagatun-an ining adlaw nga atong pagatagan og pagtagad, mao kining makatag kanatog kalig-on sa atong pagkinabuhi, sa atong espirituhanon nga mga pagkinabuhi. Ubin niining lawas nga iyang gihatag kanato, nining kinabuhi nga iyang gihatag gipiyal kanato. Ato basahon sa libro sa mga buhat, kapitulo 1, bersikulo 8. Tanaw na to sa gingon ni Hesus. Apan kung mukunsad nakakaninyo, matod pa niya. Hallelujah. Ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom, ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem,
sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Sa ato pa, dili lang dinhi sa Jerusalem may tabo. Dili lang sa Judea, dili lamang sa Samaria, kundi sa tibuok kalibutan, no? Asa man kandapita karon nahimutang? Asa kandapita karon nga namati nining maayong balita nga atong gipasupot ang kamatuoran sa Biblia? Asa kandapita sa parte ng siya kalibutan namati? Nan, ayaw paglakaw, kay diya sa imong nahimutangan, ang Espiritu sa Dios gusto mo sulod sa imong dughan. Kay diya sa imong dughan nga mao iyang pulianan, ang imong lawas nga mao iyang pulianan, siya may maghatag kanimo ni anang gawma. Siya magpuno kanimo ni anang gawma nga imong gikinahanglan. Aron sa imong pagpuyo nining matag adlaw nga gihatag gipiyal sa Dios kanato, imo kanang kapahimuslan, no? Nini mo ni gingon niya diri sa ato pati sa tibok kalibutan, no? Mahimo sila nga witness o mahimo sa ka nga witness. Amen ba? Nan. Kining maong gahom nga gihatag niya sa apostolis, mga apostolis mao sa ning gahom nga naa nimo karon. Amen. Kining maong gahoma, mao kining otoridad. Mao kining otoridad nga gihatag sa Ginoo nimo. Unya na ta diha sa otoridad sa katapusan na nato nga ingnon ka basahon. Nanata sa ikatulo nga panalangin. Ikatulo nga benepisyo sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ang honor. Unsa man ning honor? Unsa may honor sa Binisaya? Ang ato pa ning honor dungog, di ba? Ang dungog. Tagaan kag dungog sa Ginoo. Dili pwede nga niya kanining kinabuhia wa kay dungog. Ano man? Kay nga nagtuo kang Kristo, tagaan ginya dungog. Di gyud pwede nga di kanya tagaan og dungog. Kay ni anang dungog. Nga gikan kaniya siya mo ay tinubdan ni anang mong dungog. Nga di kaniya pakaulawan. Ano man? Dungog ka ikaw ni tuo man kaniya. Amen. Nagtuo ka kang Jesus nga imong Ginoo panluluwas mo sa di kanya pakaulawan. Mingon siya diya sa Roma. Atong basahon unsa gingon diya sa Roma. Kapitulo 10. Tan-aw nato unsa gingon sa Roma. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kapitulo inas imong anak unya na magtiksa na ka mapalungko palihog. Praise the Lord. Nagaingon siya diya. Roma Kapitulo 10 versikulo 11. Ang kasulatan nagingon ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Sa ato pa, kung nagtuo ka kang Hesus nga imong Ginoo ug manluluwas, o kung nagtuo kang Hesus nga atong Ginoo atong manluluwas, di gid ta maulawan. Amen. Mao kanay gusto sa Ginoo kanato. Nan, kung mao kana ang iyang gihatag, hallelujah. Kung mao kana iyang gihatag diri kanato, sa ato pa iya nang ipatuman. Di ta niya pakaulawan, nganuman. Kay sa atong Ginoo, gatong manluluwas. Nagtuo kita sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, nabanhaw, usap kita kaniya, uban kaniya. Namatay sa iyang kamatayon, namatay na sad kita uban niya. Ngano namatay man ta? Tungod sa atong mga sala. Apan tungod sa iyang pagkabanhaw, nabanhaw, usap kita uban kaniya. Kay ngano man, kay gipasaylo naman ta niya. So gitagaan ta niya og dungog, di ta niya pakaulawan. Amen? Hallelujah. Nan. Unsa pa? Niya nata sa ikalima nga ingnon ta benepisyo ang iyang himaya. Ha? No, ang kay number 1 good, ang forgiveness of sins, di ba? Kapasayloan sa atong mga sala. Ikaduha ang gahom. Ikatulo ang riches, ang inunta ang iyahang naapaday tay riches, no? Naapaday ang yang bahandi kadagaya niya. Ang yang bahandi anon, ang yang glorious riches na aka nato, no? Mo na ning nasayop ko sa akong numero. Kaupat. Okay, sa ikaupat. Anata sa riches, no? Sa ato pa. Ang yang kadato,
ang kadato, dili ni kadato lamang sa salapi. Siya ba'y tag-iyas tanang bahandia, inumdumi ninyo. Way tag-iya nining bandia ning kalibutan, siyara. Apan ihatag na niya sa mga tao iyang kahimutan. No? Og diri ang bahandianon ngayang gisgutan, mao kini atong mabasa sa libro sa Episo, Kapitulo 2, versikulo 7. Atong tan-awon, unsay giingon niya. Hallelujah. Ilista na ninyo kay inyo ni siyang magamit sa inyong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung inyo lang ning tuhuan, inyo ning madawat. Hallelujah. Praise the Lord. Kay way imposible sa Dios. Versikulo 7 sa Kapitulo 2 sa Episo, atong basahon unsay giingon diya. Bigibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon, ipakita niya nang hingapin niyang grasya diya sa kaayo iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Amen. Now, sa Episo Kapitulo 3 versikulo 8 ug 9 atong tan-awon unsay giingon diha. 3 Kapitulo 3 versikulo 8 9 sa Episo gyapon matud pa niya diha. Ako, matod pa ni Apostol Pablo, ako ang labing ubos sa tanang katawhan sa Dios. Giatagan sa Dios niining pribilehiwa sa pagsangyaw sa maayong balita. May tungod sa dili masukod nga bahandi. Tanawa. Unsa man bandi? Ang gingon diri, di ba naghiskote kita sa ritis, no? Sa ikawpat. Ningon siya. Na matod pa niya diri. Asan ako? May tungod sa. Okay. May tungod sa dili masukod nga bahandi ni Kristo ngadto sa mga dili Hudiyo. 9. Og sa pagkakita sa tanang tao sa tinagong laraw sa Dios sa nangaging panahon gililong kini sa Dios nga mao'y nagbuhat sa tanang butang. Sa ato pa siya di ang nagbuhat sa tanang butang kaysa gud gamanan nga Dios, di ba? Amen ba? Apan ang iyang gihatag kanato dili unsa ang dili masukod nga bahandi ni Kristo. Amen. Ato pa, ang dili masukod nga bahandi niya. Sa ato ba napabagoy masukod pa ni anak kaniingon naman siya ang dili masukod. Doon napabay nakasahi ni anang bahandi ang iyang gisulti. Napabay makatupong ni anak. No, wala na. Ano man. Madto kita sa Episo Kapitulo 1 versikulo 7. Atong tan-awon. Unsay giingon diya? Kay gilukat kita pinaagi sa dugo ni Kristo sa ato pa napasaylo ng atong mga sala pagkadako gayud sa grasya sa Dios nga sa walay sukod 8 nga walay sukod gihatag niya kanato diya sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Versikulo 8 gipadayag sa Dios kanato ang tinagong laraw nga iya nang gimbutan nga tumanon pinaagi ni Kristo. Jis, tumanon sa Dios ang iyang laraw, inig-abot na sa hustong panahon. Iusaw niya ang tanang binuhat diya sa langit ug sa yuta, uban sa pagpangulo ni Kristo. 11, sa tanang butang gibuhat sumala sa laraw sa pagbuot sa Dios diya kang Kristo. Og matud pa diya, gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. 12, og mo'y pagbuo sa Dios nga kami may unang nagsalig kang Kristo magdaig sa iyang himaya. Hallelujah. Praise the Lord, no? Dayon ningon siya dinhi sa 13. Ako mausab og mausab kini ang midangat kaninyo. Kaninyo apil na ta diya. Sa pagkadungog ninyo sa matug nga minsay sa maayong balita nga naghatag kaninyong kaluwasan. Mituo ka kang Kristo busag gipatikan kamo sa Dios nianang patikan kamo Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad timaan nga kamo iya na. Hallelujah. Ato pa 14. Ang Espiritu maong pasalig nga madawat gayud nato ang gisaad sa Dios hangtod nga madawat nato sa impit nga kagawasan dayguntang iyang himaya. Sa pa, wa na gyud ay makatupong ni anang maong iyang himaya. Ang kadagaya sa iyang himaya, dili ba na kadato? Amen ba? Dili lang kay kadato sa panalapi. Kay kung imong pasultion ang
Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 18 nga naghatag na nato gahom aron ta kabaton og ingnon tagahom nga madato. Sa ato pa unsa man ang gahumang gihatag kanato? Siya ang gahom nga niya kanato nga mo'y maghatag kanato sa paagi nga kita makabaton sa iyang kadato. Amen ba? So sa ato pa kanang maong ingnon ta, kanang maong sambingay nga giingon niya di sa Mateo kapitulo 13. 44-46 sambingay kana nga tinago kana nga ingnon ta tinagong ingnon ta sa Dios diri kang ni Jesus. Ato tan-awon unsay giingon niya diha. Kini atong Biblia kung ato lang nitud-an adlaw-adlaw no. Kita maalkansi. Ano man, naa diha ang saad ni Kristo, dili kita masukwahi. Naa diha ang saad ni Kristo, makabaton kita sa iyang mga panalangin. Apan usay ang tao di man gud magbasa sa Biblia tungod kay mahadlok laging makabuang ang Biblia. No? Kung mabuang gali ka sa pagbasa sa Biblia, amot na lang sa ato pag ipakabakako nato ang Dios. Pero ang magbasa sa Biblia, makabaton og dugang kinabuhi. Ano man, mao guni nagbanhaw sa mga patay. Diba? Matod pa diri sa sambingay ni siya ni Jesus. Kapitulo 13 ato nang mabasa sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 44-46. Tan-aw nato unsay giingon sa iyang sambingay diri. Kay makayo ni sa atong ingnon ta gitun-an. Hallelujah. Tumbasahon. 44-46. Matod pa. Ang sambingay may tungod sa gitago ang bahandi. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usab. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug gipalit ang uma. Imagine ka na. Sa to pa iyan ang gihimo ninyang sambingay. Tan-aw nato unsay gingon sa 45. Ang paghari sa Dios sa mausab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. 46 sadyang nakakaplag siya usa ka perlas nga may katalagsaong kanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Sa ato pa, ibaylo pa ba nimo ang ngalan ni Jesus sa tanang butang nining kalibutan na? Nga wala na may lain makatupong sa kadato kung naa ka niya, kung naa siya sa imong kinabuhi. Dili na gyud kahitopngan. Ikaw nang pinakamilyonaryo sa tibuok kalibutan. Nga naman, tiyan mo ba na ang tanan niyang panalangin, ikaw makapanag-iya? Dili ba? Mao nagingon niya sa libro sa Aynon Tahuan kapitulo 1 bersikulo 16. Ato ning kanunay ginabasa sa panahon nga modawat kita kang Hesus nga atong Ginoong manluluwas. Nakabato na kita sa tanang panalangin. Sa ato pa ang tanang panalangin. Doon na pa bagoy makaipsot ni ana. Wa nagi makaipsot ni ana. Ang tanan na ato na. So nga ato na lang pagdeklara sa ato mga ngabil. Kung unsay atong ikinahanglan, kung unsay atong ingnon ta gituuhan, maabot gina sa atong kinabuhi. Nga naman, kaya naman ang gingon gikan sa nanghingapin niyang grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Tiyaw mo na, nalimang ka na. Labaw pa sa ingnon ta, bahandi nining kalibutana ang imong maangkon kung naa si Kristo. Kay diya sa iyang pagkabanhaw, mao niyang panalangin nga atong nabatunan. Kay kung wa kita mabanhaw uban kaniya, wala unta kita niining maong sa ara. Amen? So sa ato pa, naanata sa 5 nga panalangin. Unsa man ni ang iyang himaya. Ang himaya sa Dios nga dili ikatandi. Ato na mabasa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18. Ito na sa Roma kapitulo 8 bersikulo 18. No? Mayunta makahuman kita apan di gini nato mapas no kay taas-taas pagjutay apan kung ihatag pa sa Ginoo ug atong kinabuhi maayong panglawas sa sunod nan ato ning mapadayon. Kay hapit na sad ta mahuman. Dali ra kayong oras, no? O diri atong mabasa sa kapitulo 8
sa Roma bersikulo 18. Atong tan-awon unsay giingon diri sa atong mga Biblia. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahon na dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Napabagoy lain ikatandi sa himaya sa Dios nga niya kanato. Amen. Wa na gayud nganuman. Wa na gayoy makatandi pa sa himaya nga giandam sa Dios kanato sa unahan. Kining atong mga pag-antos karon, kining atong mga kalisod, kining atong mga ingnon ta nagkalain-lain nga mga kasinatian karon. Mura na lang naon niya og matawag ka na og test og testi nga mao ang atong testimonyo. Ano man. Tun kay kana silang tanan gigamit ra pud na sa Ginoo para ang ngalan may mahimaya. Amen. Og sa iyang himaya makabaton kita ni anang maong himaya kung kita mo tuo kaniya. Diba? Mo man ang gingon sa John 11:40. No? Makadawat kung magtuo kita kaniya sa ato pa, kumutuo kita atong makita ang himaya sa Dios. Amen. Nan. Unsa bang himaya ang imong gipangita nining kalibutan na? Nga dinhi sa kalibutan, ang himaya nga imong makita dinhi mao mga sala nga magdani mo ngadto sa kalayo walay pagkapalong. Apan ang himaya nga gisgutan dinhi sa atong Ginoong Hesukristo, ang himaya nga walay utlanan, nga walay makasama, walay ikatandi. Kay siya mo ang atong kauban. Hallelujah. Amen ba? Muuban asa siya tuata mo ning yang gisada sa 1:14. Nga kung asa ta uban ta niya. Si gilaliman ka ana. Di pa ta anak mo, di mo uban manggani ta sa tong mama, ug asa atong mama uban sa taniya, di ba? Labi na nga ugwa tay gisaligan, labi na gwa tay trabaho nya tong ginikanan may panginabuhi, uban kita sa tong mama, di ba? Uban kita sa tong ginikanan, unsa pa ka ang Dios nga atong ubanan. Siya may kung asa siya, iya gyud saad, asa siya tuata. So unsa may atong palabiyon, kining himaya atong makita karon nga temporaryo lamang. Nga may kasagaran ginapangita sa taong kalipay dinis kalibutan, no? Kining kalipay dinis kalibutan mga hanaw rani. Apan ang kalipay nga atong gitanaw sa unahan maong himaya sa Dios nga wala gyud makatupong niini. Di ba? Diri ningon si Jesus diri. Hallelujah. Og kun atuan na ako sa didto sa makaandam og dapit alang kaninyo mo balik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako ato usab kamo. Ngon gingon niya sa Juan kapitulo 14 bersikulo 3. Di pa kaana, no? So mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, no nababay ikatandi nga atong gusto pangitaon ining kinabuhia. Wa gyud ang Dios ra gyud sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Human sa atong ikalima, nya nata sa ikaunom, mao ni ang himaya nga gisaad sa Dios ha. Hallelujah. Naan unsapan ang ikaunom mao ang kalinaw. Amen. Kalinaw nga dili ikahatag sa tao. Kalinaw nga dili ikatandi. Kalinaw nga walay sama. Kalinaw nga dili ikahatag sa tao diri kanato. Diya sa libro sa kapitulo 16 sa Juan, atong pasultiyon ng atong mga libro. Hallelujah, sa dili pa kita maabtan sa oras na patay pipila kagutlo nga maka sugakon patani ining atong ingnunta topic ni ining adlaw. Hallelujah. Bersikulo 33, kapitulo 16 sa Juan, bersikulo 33. Tan-aw no to unsay giingon sa atong mga Biblia. Usay sa nagbasa nining Biblia kanunay, ordinaryo na lamang kini nga pulong kanila. Kanato nga wala pa kita kaayo magbasa sa Biblia, mahimong dili kini ordinaryo. Apan mao kini ang kamatuoran kung imo lang yun ning buhaton sa imong kinabuhi. Imo lang ning ipatuman pinaagi sa imong pagkamasinabtanon sa buhi nato nga Dios, no? Kung diya nimo imo gyud pasudlon si Kristo sa imong dughan. Diri nagiingon, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Ato pa kinsa may nagsulti, si Jesus kini. Pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Imagine ka,
Kay nabuntog na kuno niya ang kalibutan sa ato pa di na kita mahadlok. Usay kita nahadlok kita sa ato makita sa atong mga mata, madungog sa atong mga dalunggan. Ang atong kadlukan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minal nato, mga tigpaminawan, kanimo nga wala pa bago pa lamang namatay ning atong tuluanon ang kamatuoran sa Biblia kung wala pa si Kristo sa imong kasing-kasing. Kay wala ka masayod kung unyang gabi ug sa buntag ano sang orasa kung antas kinabuhi nga wala kitay Kristo asa man ta padong, no? Wa man tay kalinaw dinis kalibutan, labaw pa unya didto sa luyong kalibutan. Amen. So mao kana nga giingon po diri sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21 nga ato gayud sang pasudlon sa atong dughan. Ato tanawon sa gisulti sa Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Ato, hallelujah. Praise the Lord. Tanaw nato sa atong makita diri sa atong libro. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw, ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. See, sa ato pa, gipadala sa amahan ang espiritu niya sa kalinaw. Sa ato pa, gipadala usab kuno niya diri kanato sa ngalan sa iyang bugtong anak nga mao tong Ginoong Hesus. Nanon sa paman atong kadlukan. Kung naa na taniya di nang kita mahadlok nga naman, kay siya man ang Dios kalinaw nga niya kanato. Dili na ta mahadlok din ta makugang kundi mangisog hinuon kita sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay siya maong otoridad nga niya kanato. Siya ang gahom nga niya kanato. Amen. Ug ang ika-8, no? Nanata sa ika-8 nga panalangin atong madawat sa iyang pagkamatayon ug diya sa iyang pagkabanhaw. Ang iyang pagkamatarong. Ang pagkamatarong ni Kristo nga diin kita nagdawat kaniya nga atong Ginoo manuluwas ni anak kanato. Kung wala pa kita niini, mahimong sa atong kasing-kasing ining orasa ato gid siyang pasudlon. Amen. Sa ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 12 ato ning basahon. Gaingon siya diha. Kapitulo 5 bersikulo 12. Ato ning basahon. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sulay katapusan. Nagaingon ato mga Biblia. Wala kami, sakto ba ko Lord? Ika-2 Korinto, kapitulo 5, versikulo 12. Hallelujah. Wala kami mag-rekomenda pag-usab sa among kaugalingon nganha kaninyo, kundili maning kamot kami sa paghatag kaninyo maing katarungan aron kami inyong may pakasigarbo. Sa ingon makatubag kamo ni adto nagpasigarbo sa kaugalingon pinasikad sa ilang kahimtang ug dili sa kinaya. Sakto ba kulo di man ni mao. Praise the Lord. Basi nasayop ko ha. 40 ika-2 tan-aw nato sa 1. Hallelujah. Kay murag di ni mao. Praise God. Saylo ako ninyo ha. Kasi masayop man kita pero salamat sa ginutultulan kita sa walang espiritu. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hindi mo 5:12. No. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Tultuli ko Ginoo. Praise God. Hallelujah. Nadawat na iyang pagkamatarong. I am the righteousness of God on Christ Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ato tan-aon ang atong Biblia. Kay masindili ato ning ukyaron kadali minuto lang. Okay? Praise the Lord kay basi nasukwahi ko. Hallelujah. Praise God. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ika-2 Korinto, kapitulo 5, 21 di ay. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Salamat, Lord. Sa imong kaalam. Okay? Ato ta, ika-2 Korinto, kapitulo 5, versikulo 21. Nagaingon diha, walay sala si Kristo, apan gipakamakasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa makabaton sa pagkamatarong sa Dios. See? Sa ato pa, niana kanato ang pagkamatarong sa Dios. Naana kanatong pagkamatarong nga diin ang nagpasiguli kanato aron mahimo kitang matarong
maong atong Ginoong Hesus. Amen. Si Ginoong Hesukristo nga diin iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron kita makabaton sa iyang pagkamatarong mao kini siya gipakasalaan. Ug didto kaniya ipahimutang ang tanan natong mga sala sa iyang lawas aron didto ikalansang siya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo ug namatay ug nabanhaw tungod og alang sa kaymayaan sa Dios Amahan aron nga siya may himayaon karon og hangtod sa kangturan og diha makaambit kita sa maong pagkamatarong nga gihimo kadto kaniya sa Dios nga buhi ug gamanan. Amen. Kay kung wala siya nagpakamatay sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, wala usab kita karon. Amen. Wala usab kanato karon ang iyang kinabuhi. Ang iyang wala usab kita mabanhaw karon nga diin kita nahiusa uban kaniya. Kay diya sa atong pagkahiusa kaniya, ang daan natong pagkatao na hanaw na o karon na nga bag-o na kita. Mao na iyang giingon diya sa libro sa ikaduhang Korintosa, Kapitulo 5, versikulo 17. Sa ato pa, klaro kayo ang Biblia nga atong gibasa. So kung ang atong tagaan o pagtagad ang pulong sa Dios niining adlaw, daghan kaayo ta og makatunan og daghan kaayo tag benepisyo nga gikan sa Dios. Wala pa ta mahuman apan sa oras nato nga hapiki na kayo sumapadayon kita sa sunod natong panagkita. Amen. Hinaoton ta nga do na kamoy nakatunan. Kun diya sa inyong dugan aso-aso nga inyong pasudlon si Jesus sa inyong kasing-kasing, mahimong ato siyang dawaton nga atong Ginoog manluluwas. Tungod niining mga benepisyo nga inyong nasayran, tungod sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanhaw, nga diin kita makabaton niining mga panalangina. Tungod o pinaagi sa grasya sa Dios. Dili sa atong buhat nga kita naluwas, kundi sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesus, nga siya mo ang atong Ginoo ug manluluwas. Kung tuhuan nato, kung mutuo kita na siya mao ang Ginoo, nga siya ang atong manluluwas, nan maluwas kita. Kay mao kanay gingon sa libro sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Mas maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Sa ato pa naabang imong pagtuo nga siya mao ang gibanhaw sa Dios, kaysa diyang makasasala pa kita. Siya ang namatay. Sa diyang makasasala pa kita ba? Sa diyang makasasala pa kita, wala pa kita mo dawat kaniya, no? Nga atong Ginoog manluluwas, siya mao'y nagpakasalaan para nga kitang tanan makabaton sa kaluwasan. Amen. Hallelujah. Dili lamang kay kita karon nga naglaom kaniya, kundi sa maabot pagayod nga panahon. Nga ang tanang tao, hallelujah, nga muduol kaniya, mangayog pasaylo kaniya, iyagig ka ng pasayloon. Kay dili siya magpihig-pihig sa pagpasaylo sa katawhan niya, nga diin, muhatag gayud siya sa iyang pagpasaylo. Kay mauman ka na ang gingon niya sa Roma Kapitulo 5, versikulo 8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Di ba? Sa ato pa, ang tanang tao sa tibuok kalibutan, kining tao nga ginasultian niya, kining nagtuon sa Biblia, kining nagbasa sa iyang Biblia, kining naghatag og pagtagad sa iyang mga pulong, no? Kay kaniadto kung matod pa sa atong Biblia, kung kaniadto makaaway pa kita sa Dios, gipasuguli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, ug aron nga kita mapasiguli nangadto sa Dios, labi pagayon nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. So unsa pa may atong paabuton, no? Undiya sa imong kasing-kasing nagdilab ang pulong sa Dios. Ang gipadayag Kapitulo 3 nagaingon, nagtindog ako sa pultahan og nagtuktok. Ang pultahan sa imong kasing-kasing. Og matud pa kung may makadungog sa akong tingog og moabli sa pultahan, mosulod ako sa iyang balay. Og makigsalo kaniya og mukaon siya uban kanako. Ayaw kamo mga kaigsunan, pag ingnon absent yan ang adlaw, kay daghan pata og angayan. Ingnon nga mahibaw-an, may tungod sa benepisyo o panalangin nga atong madawat des kamatayon og sa iyang pagkabanhaw.
Aron niini dili kita mataranta sa panahon sa kalisdanan, sa panahon sa kapakyasan, sa panahon sa nagkalain-lain mga trahedya. Kinahanglan masayod kita niini kay niining kinabuhia kung ato lang pasultion ang Biblia. Dili gayud kita mahimutang kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Busa niini kung diha sa imong nahimutangan, nakadungog ka niining maong sibya, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Kay ang Biblia nagasulti gayud diha kanimo karon. Ikaw nga namati, ikaw nga wala pa diha kang Kristo, buot niya nga makabaton ka niining maong kaluwasan. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan. O gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao kini ang taknas pagdawat sa kaluoy sa Dios karon maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Busa kun diha sa imong naimutangan wala ka pa kang Kristo, magampo kita, himoa kining imong kaugalingon nga pagampo. Hallelujah. Ug diha sa inyong mga kaigsunan nga naa na kang Kristo, apan usay mawagtang kamo sa inyong pag-alagad kaniya, tungod makalimot kamo sa inyong benepisyo, sa iyang sa iyang kamatayon ug sa iyang pagkabanaw, tungod kay wala kamo masayod niining tanan. Ubin kung duna na mo'y sayod nining tanan, ug diya sa nagkalain-lain yung kasinatian, may mong inyo kanang ipadaplin ang pulong sa Ginoo tungod sa inyong kahadlok, no? Tungod sa inyong kabalaka, tungod sa inyong nagkalain-lain nga gibati, nining orasa, panahon na, aron kita magtukaw sa kanunay, pinaagi sa pulong sa Dios nga ato gayong kanang tagaan o pagtagad, aron dili kita may tumpawak sa nagkalain-lain nga kadautan. Amen. Sang ampo kitang tanan, hallelujah. Itaas nato ato mga kamot, ingon nga surrender kita ngadto sa Dios sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Kanimo wala pa kang Hesus, magampo kita, sunda kining pagampo. Imo akini nga imong personal nga pagampo. Hallelujah. Amahan namo nga nakasalangit sa ngalan sa imong bugtong anak nga mong Ginoong Hesus. Aniya midula ko kanimo o Dios nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, karon dayon ngayo ako pasaylo sa tanang kong mga sala nga nahimo batok kanimo sa pulong sa buhat ug sa nahuga una-una. Hugasi ako Dios sa imong hamili nga dugo nga giula nimo ngadto sa krus sa Kalbaryo 2000 years ago na Ginoo. Sa tanang kong pagkadautan, gikan sa akong pagkahimugso hangtod niining panahon na sa maabot pagayod. Ug sukaning adlaw Ginoong Hesus, giablian kong akong kasing-kasing, sumulod ka kanako. Ikaw na ang maghari diri kanako. Nagtuwa ako nga ikaw mo akong Ginoo. Ikaw mo ang Ginoo ug ang manluluwas. Ug nagatuwa ako nga ikaw may nabanhaw gikan sa mga patay. Salamat Ginoong Hesus sa imong mga pulong. Ug salamat Ginoong Hesus sa imong pagsulod sa akong kinabuhi. Ikaw na magkontrol diri kanako. Isulat o Dios ang akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Ug salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Kining tanan amahan, akong gipangayong gipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak nga mao Ginoong Hesukristo. Amen. Ug amen. Amen. Ug karon nga nadawat na nimo si Hesus nga imong Ginoong manluluwas, welcome to the family of God. So kanining adlaw, itawag ka na nga anak sa Dios. Ug diya sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, mao kana ang gisulti sa atong Ginoong Hesus. Si Hesus mismo ang nagsulti niini. Dili ako, ni dili imong katapad, ni dili imong silingan, ni dili ang mga tawo nga nagwali, kundi ang Biblia mismo. Si Hesus nga nagaingon apan kadtong midawat ug misalig kaniya, giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nandiri sa 16 gikan sa nangingapin niyang grasya, kitang tanan giatagan niya sa walay puas nga panalangin. Naana nimong mapanalangin. Mapanalangin kini sa iyang kamatayon o pagkabanhaw. Ug niining mga panalangin nga imong nadawat ining adlaw, i-claim ra na nimo sama sa nag-claim ka sa gipadala kanimo sa imong igsuon, sa imong higala, ug asa kaniya gipadad-an og panalangin,
imo nang i-claim. Mao ni ang imong numero i-claim ngadto sa Ginoo. Kaysa may tuburan ni ining pulong nga dili mahanaw. Mahanaw ang langit ug ang yuta apan ang iyang pulong dili gayud. Magpabilin kining buhi karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Usa alang kaninyong tanan nga nagkinahanglan og mga unsa inyong magkinahanglan diya sa nanghingaping bahandi sa atong buhi nga Dios. Siya magahatag kaninyo sa tanan ninyong panginahanglan. Di man siya mohatag nimo sa butang wala nimo kinahanglan, ang yang ihatag nimo ang imong gikinahanglan. Ug kanimo nagkinahanglan kaalam pangayo kay ikaw hatagan sa Dios. Ug akong ihatag sa akong kapikas ang panahon aron sa pagtapos. Hallelujah. Ug kun siya na lang, ikaw na itapos, mahal. Para ikaw na masulti na. Praise the Lord. Salamat sa Pina. Mga kaigsunan, natapos na usab ang atong panahon, dinining atong tulumanon ang Amen. kamaturan sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung aduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address, Beatrice_C91@yahoo.com o sa messenger, pangita lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsunan, mga kigalahan, kini ang inyong ubos nga lagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Betty Canapi, malipayong manamilit na usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Jesucristo maana kaninyo. Amen. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan, katugyan kaninyo nga puti ug malipayon kadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas, pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo, ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ug Amen, amen. ug Ug amen. amen. Hallelujah. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug atong yatag ang tanan dungog, ang tanang himaya, tanang pagdaig pagpasalamat sa ngalan sa atong buhi nga Dios, sa ngalan ni Jesucristo, tungod ug alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen ug amen ug amen. We love you and God bless us all. Hallelujah. Praise the Lord.